manglingkod palihog. Bulahang Biyernes kaninyong tanan. Sa ato ang kinabuhi, ang ordinaryo o familiar kaayo maunay dili nato kayo mabantayan, di ba? Nganuman kay naanad naman kita. O gani diya sa mga familiar o mga butang nga ordinaryo, ato lang yun ang isalindot o isalibay kay lagi ang atong gitanaw o gilantaw mao man ang mga extraordinaryong mga butang. Dili ba? Ug mo kanang nahitabo kang Hesus. Kay familiar naman kay siya, ordinaryo ra siya nga, oy pareha raman mi. Taga-amo ara niya nga nagkiningon man ni ani karon, di ba? So hinaot unta nga sa atong kinabuhi ato nga makita og malantaw ang mga pagtulun-an nga angay nato nga makatunan diha sa matag adlaw-adlaw og ordinaryo og familiar nga pagkinabuhi. Kay diha daghan kaayo nato nga makatunan. Sama lang sa pagkaon nato matag adlaw, ordinaryo kaayo og familiar. Apan adunay mga butang o mga gitawag nato kahigayunan nga wala nato na appreciate ang gitawag nato kaamguhan, di ba? Sa pagkaon nato nay bugas, no? Nay sudan, ibong agna, pero ang pangutana, naka-appreciate ba kita nga bisan sa pagkadyutay ug pagagamay sa sudan ug kanon, nakapasalamat ba kita sa Ginoo? Diha sa atong paglakaw matag adlaw, balik sa trabaho, pauli sa panimalay, naka-appreciate ba kita sa kusog nga gihatag kanato sa Ginoo, sa kinabuhi nga yang gihatag kanato aron kita makaadto ug makatrabaho ug makaangkon ni anang gitawag natong sweldo sa adlaw-adlaw nga pag-arenyo sa simbahan ug pagsimba bisan pa man sa edad. Na-appreciate ba ninyo? O di ba kaha nga niari mo sa simbahan aron mangita mo dagkong mga milagro? Nakaingon ba mo, salamat Ginoo kay wala pa day ko nataptig COVID. Salamat Ginoo nga sa adlaw na ko nga pagsimba, adlaw-adlaw usab nga nasinati nako ang nagkalain-laing mga pagtulunan, lain-lain nga gitawag nato kaamguhan nga bisan pa man sa pagkaordinaryo o pagka-familiar sa akong gihimo, naa di ay didto ang mga halawom ug makahuloganon nga kaamguhan ug pagtulunan, di ba? Ug hinaot naning gitawag natong adlong Biyernes, matapos na pod ang buwan sa Hulyo, moabot na pod ang bag-ong buwan nga Agosto. Ug hinaot nga sa matag adlaw-adlaw nato nga pagpaningkamot, ato nga mapaladman ug mahatagan ug maanindot nga mga kaamguhan ang mga gihimo nato nga ordinaryo ug familiar kaayo ug sa ato nga pagsimba nga sa kanunay natong pagkalawat ug pagpaminaw sa iyang pulong, ang pulong sa Ginoo nga bisan tuod kapila na nato ni madunggi anaa ang halawom nga kahulugan nga diha sa mga ordinaryo, diha nato masabtan unta ang kahuluganon sa kinabuhi pinaagi sa pulong sa Dios ug diha usab sa pagkalawat nato ato nga masinati ang iyang gugma, ang iyang presensya nga dili sama sa uban nga tungod kay nasakit wala na gyud taon nakadawat sa lawas ni Kristo. Mga kaamguhan, ordinaryo nga panghitabo, familiar kaayo natong gihimo, apan anaa ang makahuluganon ug mabulukong pagsabot ug mga kaamguhan o mga bag-o nga mga realisasyon sa kinabuhi. Amen.